Sa usa ka gamay nga baryo nagpuyo si Daniel. Usa ka kugihan nga panday, dili man siya dato usab siya sa kaayo. Didto usab nagpuyo si Mia, usa ka maalamon ug buutan nga magtutudlo. Ay, nabasa na gyud ko. Wala pa gyud ko'y payong. Ma'am, ari na lang sa akong payong. Mahain mo ta nga mag-uban hantod sa imong balay. Salamat kaayo. Dako kay nga tabang. Walay sa pa yan, ma'am. Mas maayo nang mabasa ko kaysa ikaw. Sugod ni atong adlaw, nagsugod ang ilang panaghigalaay. Daniel, klaro kaayo nga naigugma ka ni Maya. Oo, pobre rabi ako. Basin dili ko angayan niya ba? Daniel, ang tinuod nga gugma, di ko nasok doon sa kwarta. Maya, gusto na akong makakita kag lalaki nga makahatag og komportable nga kinabuhi. Ma, dili kwarta ang basihan sa gugma. Ang importante, matinud-anon og responsable. Huna-huna apag ayo ang imong kaugmaon. Maya, kinahanglan ko maato sa syudad aron mangitag mas maayong trabaho. Lisod man. Pero, suportahan ti ka. Maghulat ko nimo. Ang balik ko, kana akong saad. Human sa duha ka tuig, mibalik si Daniel. Dili siya nahimong dato, apan adunay igo nga trabaho ug lig-on nga kaugmaon. Maya, Daniel, tinuod. Ibalik yun ka. wala gayud ako nakalimot sa akong saad. Usahay, ang tinuod nga gugma, muagi sa daghang pagsulay. Apan kung tinuod, makabalik yun kini. Maya, andam ka ba? Kuyugan ko sa sunod nga kapitulo sa akong kinabuhi. Oo, Daniel. Ikaw ra gihapon ng akong piliyon. Karon, nakita nato nga ang gugma mulambo kung adunay pagsalig o pagpailog. Ang tinuod nga gugma, dili daling mohulong, tungod sa kalisod. Kini muligon, pinaagi sa paghulat, pagsakripisyo o pagtinabangay. Ang gugma nga matinud-anon, mao ang gugma nga maglungtad. Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga